Mga kananay, katong nakadawat bitaw og trikyaw nga taga Davao kay magpaibot og ngipon. Nag-PM sa ako nasakitan daw kay siya sa uban ng mga comment ng mga kananay dire. Ingon taon siya, nay. Nasakitan kayo ko nay kay sa imong followers nay kay dawi sila mag-comment. Then namasa bitaw po ko sa mga comment bitaw. Nagi uban. Ayaw pud mo palabi og kanang pang-judge nga sobra bitaw kay pud mo. No, ako man na siyang kuan kanang kwarta nangayo man siya. Trikyaw. Ako po yung taga-trikyaw. Kaysa tinuod lang mga kananay no, ang ubang mga comment, murag yaga-yagaan bitaw siya nga, mahala po kayo, pangayog ko, ano nga, brato ramang kaayo, unsam na ang hipuna, inana ba? Nya daghan pa jud kay nga, sakit jud siya nga, comment. Ako lang bitaw, maingon ninyo mga kananay no, nga, karon manggong panahon na, mahal gyud. Akong papa, nagpaibot siya og ngipon, isa ka buok, kanang 1 kyaw. Ang isa, private to siya. Dayon, kanang kuan, yaha, 3 kyaw siguro iyang gipangayo. Kaya na pa mga tambal, gipamalit pa niya. So, iyang gipangpasa sa kuha, ang mga resibo, ang mga kuan. So, sa tinuod lang, 3 kyaw, kulang pagali. Ayaw mo pang judge mga kananay. Dapat gani malipay, gani nga. Nana po yung mga kananay nga, nasolbad ang problema, mao na gimulo niyang kasakit sa iyang ngipon. At least nga tinuod jud nga nagpaibot siya og ngipon. Ana lang good, malipay lang gud puta sa tuang isig ka tawo nga. Nasolbad iyang problema, kaginhawa-ginhawa siya sa kasakit, di ba? Nana ba? Ang mindset nato mga kananay, dili nato siya murag na tayan bitaw nga grabe na wala na tay pakialam sa gibati sa atong isig ka tawo. Sa tinuod lang ako gali daghan kay ko kanang paminaw ha kanipong sanganan niya nakadawat siya ba no paminaw pod naaman ta sa social media dawat-dawat na lang gid ta og unsay kuan no unsa man gani ang sakit dire pero yes, dili bagid po maayo nga basta-basta na lang po ka makapasakit sa imong isig ka tawo. Kaya bitaw niyo mga kananay no, ako mismo daghan man jud kay kog basher dire. Pero mas gipili na ako karon nga kanang asa na dili bitaw mo patol bitaw kay para kuan ba kanang daghan man jud kayo sakit kay gid mga istorya. Pero mas gipili na ako nga dili na lang nako tagdon kay gipasakitan ko niya mubalos po ko mas masakitan siya na niya ma-ending bitaw nga maski dili ta nagkailaw niya we hate each other dili niya siya maayo di ba so mo na siya mas gipili na ako nga sagdaan na lang sila kay namang mga tao nga mga batig-batasan.